Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? O karon din no, atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon. Sa dili pa, shout out day no sa tanan nga nasunod aning dramahan no, nga bag-ong sugilanon na sinuwat ni Francis Iliaga Esparis, mga ka-listeners no, mga ka-followers. O karon di ta maglangan, ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Esparis. Idol ko si Tatay. Oh, nilikaw. Tubaga taon ba yan? Tubaga, palihog! Tubag ba eh? Ano? Bayalan! Asa mo ka? Ha? Ano? Tika! Bangi ko ba eh? Bangi ko. Tabangan lang itin ka, pero asa mo tika magkita? Padung na ko impyerno ba? Ay, luwag yan! Padung ka ron! Ano yun? Alam ka? Pina! Sabi, tinuod ka si Apple. Imo kispirit ko eh! Di na tinood ba eh? Maligyan mo ko ng itong perfume. Yang anong bidasan? Adios, may butong. Oh! Adios. Bayalan! Bay! Hello, bay! Baba. Bay! Ay, binuhaw niya eh! Asa ka? Bay! What is something yabang na ni? Bahala na ni. Di ko mahunog. Padayon ko sa pagpangita niya. Basig tuwas bay, alang taon sa eskwelahan ni Netina. Niyan ako. Nagsubay na ko sa taytayan si Silix. Apit ako mabot sa tunga-tungang bahin. Mayong pagbuminaw sa Ako rin naglakaw. Natanap ang tagdas ng building. Ang SMC site. Ang Nustar. Ang mga tagkas ng kondo. Ang taas ng building sa Robinland na naanimutan babaw sa Barangay Kiyot. Ang simbahan ni Pedro Calungsod. Kapit ako mabos sa tunga-tungang bahay. Hinigmaon si Silas. Akit na. Mingaw kayo. Gutan ako sa guard na maulin ako ng mga estudyante. Ang nabilin, mauna lang ko ng mga players na nagduwa sa gym. Kutuman ako eh. Kaos ko kaniyat. Naintindihan. Ano? Kapit na malutong sisig? Kapit na! Kapit na. Galing ko, tanaw sa Facebook eh. Uy. O saan may di ba? Uy! Si Aquarius, babe! Nag-live! Mga palangga ni ata karon. Nihutong kita diri sa mga tunga-tungang bahin sa Sisilex. Aron sa pag-observe ani tao nga ni karon sa sentrong bahin. Siya lang usa diri. Ug unya naglingi-lingi ni. Wala dayon ni patong. Sa kili sa titayan. Atong isumin ang iyang dagway aron ato maklaro. Uy ha! Si Mayalan! Si Mayalan na! Si Mayalan! Aquarius! Si Mayalan! Mga kaigsuonan mo naglain ang pagabuhaton ni tawhana. Basin og moambak ni siya. Bay! Aday! Bay na ba noon? Dong! Dara akong bayan! Sisigo! Dali ko! Purwida! May ganay kay... Di kay kulayos mabaling! Dul rako! Mga palangga, nagpaduol na tayo ning tao nga ni Patong na karon. Ay, kinuog ko yung taon, uy! Sir! Sir, kung sa minasod sa imong hunahuna, sir, ayaw yung taon na ipadayon, sir, uy! Wala, igulo siyang nilingi. Kanya ditanaw na ako. Nag-abot-abot na mga sakinan na ni Gunong. Sir! Sir, ayaw yung taon na ipadayon na sa imong hunahuna, sir! Sir! Ay! Ayaw na siya! Maghigit na siya! Basin mo na yung buhaton, sir! Uy, bunulin niyo ha! Ayaw mo paglabok! Hala, niabot na ang police patrol car.
may mga sakirang ni Honor. Dapito ka tungas bahin si Lex. Doon lang ako. Hindi ako. Manawag ko. Sir, tabagan ka na mo kung sa imong problema. Ang yami anda mo tabagan mo. Pasagi ko ninyo. May mo doon. Bayaran! Ayaw, bay! Pasagi ko ninyo. Ayaw lagi! Di ako! Tabangan, di ka! Asla. Naanaw na sila. Supay kapustatas kinabuhin ako. Wata. Napa, bay! Tabangan, di ka ang masulba ni mo problema. Tabangan, di ka! Sir, di mo nang igsoon. Akong soon kay Gala, sir! Unsa may problema na niya? Family problem na, sir! Biyataw na sa iyang pamilya taon, sa iyang kabuyong, sa iyang anak! Unsa? Ayaw, sir! Ayaw mag-ambayan! Pasagdi ko ninyo. May labot sa kong kinabuhi. Bay! Bida! Di ka mo tabong sa kondisyon si mong anak, bay! Oh. Oh! Saman! Di ka mo sundong, ha? Amo, paso si hindi Atina! Ha? Si Atina. Si Atina. Yung padahalay mo problema, bay! Una-unay mong anak! Ay, praise the Lord! Naong na taon yan. Sir, salamat ka kayo niya, sir, ha? Tungod ni mo, sir, nikalma siya. Unya na naog. Salamat po. Kung di pa tungod ni mo sa pag-live ni mo, di ta ka kay bao taon, di aday siya din rin. Kaysa nga ni mo, sir. Butong. Di ako na, sugato na ko si Bayalan, Miss Babe, ha? Sugato na ko. Ay, kung dili pa tungod niya, no? Diligin manaog. Hala, mugraduar di ay ang iyang anak. Bay, sa taon ka, ay nakunsama ka. May buto. Ay, pala problema ni mo, nakunsama ka. Kalma lang mga. Brad, kalma lang, masulba na na. Isip ang ano, sir? Alan, sir. Alan. Alarma, mi, sir, tungod mo? Sorry na kayo, sir. Sorry kayo. Oh, usaya mong ikatabang mo, sir. Sulti mi. Nainindot nga sakyanan nga ni Abuet. Si Humba. Siya ka na nanako ka. Ay, hindi ko yawan. Hindi ko nimo, sir. Sorry. Sorry yung kayo ganina, Miss Ay, ha? Sir. Ako'y mga yung sorry ni mo, ha? Bitaw, kulbaan, hindi ko nimo, sir. Uy, kagwapo nimo. Unya, maghihikog ka. Sobra na sa problema. Sir Palangga. Ampo lang, Sir Palangga. Tawag ni Lord. Miss Ay Palangga. Sir Palangga. Salamat kayo, ha? Salamat mo. Sa iyang pag-live, ay, abin mo ba, eh? Naku, kinig katabang. Kini si Miss Aquarius, babe. Kwarta. Kuhan mo yung artista. Kwarta-kwarta mo sila, babe. Kwarta-kwarta mo sila. Ikaw to si Miss Ay Bertudaso, bom, no? Taon Palangga. Dali ko. Pas ko din mo taon. Salamat kayo. Pinaagi siyang live-live, ay. Naibawan ako nga. Narinig ka din, eh. Labiha pangita na ko ni mo, eh. Mao ba? Oh, salamat kayo, Miss Babe, ha? Salamat yung kayo. Salamat. Nakadaghan na. Wais na pa yan, Palangga. Nia. Oh. Yang yawi sa sakyanan. Mao ni ang isa ni sir ni mo, di ba? Ha? Nga unsa? Sa pagkiti sakyanan na imong magamit. Unsa? Nay, nga nang gipatawag ko nimo?
Aron ipakita ni nimo. Ang unsa? Kana ba kung sakyanan? Nganong natay bagong sakyanan? Atong service car. Unsa? Yes, atong sakyanan. Gamito nato. Ilabi na sa imong pag-graduate. May brand new car na ta, anak. O kini, tungod sa kong diskarte. No guts, no glory. Ug angay kag malipay, anak. Sorry, Nay. Oh. Dili kini mo nga akong damgo sa tong pamilya. Asina. Mao ka nang tinuod, Nay. Ah, shit. Ug sa gusto mo? Iyanong pamilya. Pero malipayon. O niya? Ako raw ako makasabot. Unsaon na to pagmalipayon, ha? Unsaon? Nagmalipayon ka sa gibuhat sa imong amahan di ay? Og tungod sa gibuhat ni tatay. Palihog lang, Nay. Ay akong pangutan ako na angay ba kung malipay ng higayon na. Sino? Makalakot. Shit! Mainom ko. Asa mo to sa amay? Amay! Ay, Ma'am? Di ako, Ma'am. Oh my God! Wala imo trabaho dire? Sige tanaw ng cellphone? Sige kang Facebook? Ay, sorry, Ma'am. Ay, kining nagtanaw manggod ko. Pinagdunay nag-viral na video ba? Sa nag-viral ba? Ay, dili palang dugay. Dili tao nga gusto mo ambak sa itayan. Ay, sus, tagad man ni mo, ana. Ay, maayo gani kay naluwas pa. Ngano di ay? Ay, mo ambak na lagi unta sa itayan, Ma'am. O niya niabot man ang mga tao. Lakip ang mga pulis. Nya? Sa'yo man itabo? Ay, wa na minaw sa mga pulis, oy. Ay, gipadlong sa pulis. Gihangyo. Pero ay, dili man magpahilabot. Gimanduan ang mga tao nga dili mo dool kaniya. May ambak yun. Wa madayon. Nugon. Ni dayon untag ambak aron makuha-kuhaan ang mga tao nga utok bulinaw. Naghigog gid unta tong dayon. Ay, dunay usa ka tao nga nisinggit. O gipadlong niya. Mihangyo niya. Tao? Di day pulis. Dili pulis, Ma'am. Wa man siya mo patuko sa pulis nga mihangyo niya. Kisa may nibadlong niya, pare. Ay, dili matupari, Ma'am, oy. O kinsa di ay oy. Ay, sigon sa nag-live, Ma'am, no? Basi Aquarius Fed. Ang nakapugong ito sa katong tao nga mo ambak unta. Tungod ra kita singgit, Ma'am, sa usa ka tao. Sa may gisinggit. Ingon man to nga. Dili ba di ka mo tambong sa graduation sa imong anak? Unsa? Unsay gisulti nimo? Unsay? Ang singgit sa tao nga ibadlong niya, mao ni, oh? Ay, dili ba di ka mo tambong sa graduation sa imong anak? Unsa? Kinsa may kuningan sa maong tao, ha, amay? Si Tatay Alan. Asina? Nagpakauwaw lang. Ay, kala? Iimong tatay di ay, Miss Athena? Ay, amay. Pahawa ko na diha, be. Ayaw paminaw sa among gipanagsultihan. Pahawa, insige na! Ha? Ay, oo, sige da, Ma'am. Dili ko insigida, oy. Paraw ka, pahawa diha, pagdali. Oo, Ma'am. Asina, karuhang imong gisulti. Akong gitanaw nag-viral. Si tatay ang nasa video dito sa itayan. O gustong mo ambak sa itayan. Unsa? O sino'y butong. Ang nakasanta niya. O, unsa? Kilasan ko. Naglagot ko. Mao ba? Nay, ang anong mga abang ka? Iyo kong gibunihan niya karon. Pagi kong hikog siya. Buang siya, hanggaw siya. Nay, Ako unta ang angay nga maghikog. Ako, Asina. Nay, Yes, ako unta mo'y angay maghikog. Tungod siya gibuhat kapag budi na ako. Saya paglimbong na ako. Maripog na akong kaugalingon tungod ni mo, anak. Nakaluhog ka tungod ni mo. Nay, Kung wa pa lang ka, wa na oy ako'y naghikog. Hug patay na unta ko ron. Nay, Pero nagmalikon ko.
Giyamaman ako nga kung kaugalingon. Nga nang magpakabatay man ko nga may anak man ko nga nagkinahanglan ako. Ug dili kay si Alan ray lalaki ning kalibutana. Nay, Chona. Dili ba? Di ba higtin kay pangutok? Kung ako na buhaton, dawaton ako ang kamatuoran nga wa na si gusto nako. Hinungdan nga nangita siya lain. Hugang akong suod kahigala pagit nga si Apple, mo'y iyang gikalampigit asina. Mga baboy sila. Korek. Sakto ka kita, Sina. Nahugdo ang tanag ko pagsalig. O pag-idolo ko kang tatay Alan. Mutawag pa day kaniyag tatay. Diha ka, nanay. Athena, asa ka? Muwato ko sa kong classmate. Kinsa ka classmate, Athena? Muwato ko sila Princess April. Unsay sakyan nimo? Pagamita ko si mo motorsiklo, nay. Oh, kamo na ka mo drive og motor. Kamao. Hoy, kaniyo sabi. Sigurado kang kamao ka, Athena? Nakaton ko sa classmate, nay. Ito na, sir. Naturn-over na ako sa kailan, sir. Good. Kita na gusto na o gatong batan ng babae, sir. Mau tinggal itu yang anak. Apa, sir? Blooming. Mao ba, umba? Mau na, sir. Oh. Ako niya silang duaon. Human ako roving, so uban ako mga prinsesa. Pati, sir. Di ba? Malipayon kaayo ko. So, ihatag ko na nimo ang full payment. Chona, Di anak ko roon sa Mountain Resort. Ako na'y manag-iya dinhi. Og di palang kidukay. Doon na ako'y brand new car. Akong service car, Apple. ayaw na tingali ko, tagit, Chona. Ha? Nga naman? May konsensya ko. Apple? Gihasol ko sa akong konsensya. Sa akong nahimo. Apple? Wow nga bitaw. Oy, ari ako Elitche. Asa karon? Di anak ko sa bagong paraiso nako sa akong Mountain Resort. Unsa? Ari ako, magpaabot ko nimo. Masod ako coffee shop. Basin pag. Makuha-kuhaan kining kaubos nga akong gibati sa akong kinabuhi. Ito'y bakanti. Ato ko sa suok nga bahin. Tina, Oh, hello. Bert? Ima mo itong tatay gustong magikog, no? Ha? Kita ko sa video. Inya, nakaremember ko. Di pa lang dugay mo, ito gipalaila na mo. Ngayon mong tatay namligyaw og ice cream. Di ba? Mo ba? Yes. Siya lagi to. Nga mo ambak unta sa taytaya, no? Siya to. Nga naman. Sorry ha. Personal tingali kayo akong pangutana. Okay ra. Problematic lang siya. May gani kayo umadayon. Excuse ha. Oh, asa mo ka? Mugawas na ko. May nalimtan ko, God. Okay. Naghadig nakakita sa gibuhat ni tatay. Grabe ang kawang akong gibati. Nawa ko sa classmate. Gikawawti ka, Tatay Alan. Gikawawti ka. Oh, niantas pa sa Plaza Independencia. Ilang pa mo, Libay. Muna na magkita sila Chona o hindi itin na. Oh, lungat ka. Bay, Oh, anong di man? Sabta kong maayo eh. bay butong. Ang sakit yun, nga nasakpan ka ni ilang tuna o dayti na. Dito sa kwarto ninyong tuna. Kung nakiguban kang apple. Bay,
Sabta ko. Di ba nawag gali ka na ako? Imo kong giagning papaliton ko ni perfume ni Apple nga gidil diha nimo. Tinood na. Sulti ba gali mi sa Apple? Pero nibaliban ko. Karon. Sa mong pagkahitabo abay, ha? Nga nani ba eh. Relasyon ako. Pero, mahal man. Why ko, pinungdan nga nawag ko nimo. Dayon, ngaon mi. Kaya, gigutom ko siya. Kandam kong kaon niya, palit siya soft drinks. Magpangaon, busog mi. Sa tanto na mo istorya, murag, aksyon makugduka. Oh, niya. Aksyon kog lipong. Tapos, Buto sa ilong na to, barog ko. Pagbarog na ko, barag ko. Gunitan ko apple. Nga, hinomdom ba ko? Nga, kung gihato sa kwarto. Kung dito, nagpahimutang ko. Nakatuog ko. oo niya bay. Tapos, maunalay akong namatmunan nga. Doon ay mituok na ako. Nakamata ko. Si Joe na mo ay ako nakita. Ha? Isog kayong nituok na ako. Udiha nga akong anak, namisudya na ako. Kaptan mo nga. Imo giturjak sa Apple. Bay, buto. Laro ha lang. Naabdan mo tuna og ni inda 18 na taon. Naglinog mo. Unya, pagsuod nila, ila ka nakita nga bisukod sa klaom sa singkol. Singkol ba, rin? Oh, usap lagi ilang nakita. Kabihan akong balibad, bay. Lagot mo ko si Juna. Pagpaminaw sa Lex Lagot kay Juna. Iyaw-iyaw nagmayo. Animal ka, salbahis ka. Diri pagyo sa itong kwarto, uban sa suot kong hikala. Hangtod nga iyang gipugdo si Apple, gituando sa saog, gipalayas. O niya, si Detin na. Daya naghilak. Ingon sa, dili to siya makatuo. Iyang ipakita na ko ang hulagway dito siyang cellphone. Nagkurog nga ako na kami pakita sa among hulagway ni Apple. Ha? Hulagway niyong Apple? O sa iyo posisyon? Oo. Nakita na ko nga nag-ubo si Apple. Katuon sa taglawayan na ba yun niya? Giuban ka? Wa. Nag-ubo si Apple sa kong kilid. Unya ang bukton dire sa kundugan. Nga ikaw? O sa kimtak ni mo? Naghayang ko. Huwag sapot? May sapot ka o ha? Wa ko sinina. Huwag karsones. Huwag sa'y brief? May brief ko. Oh. Gusto kong mapasabot nila. Pero sila ro mangilang utok. Kung manong sudya niya tinan ako. O, kung manong sudya. Unya, giyon sa makapagsudya ni Inday, bay? Giyon sa kapagsudya ni Inday? Grabe, bay. Di na ako kayo nabatin ako yung pagsudya na ako. Grabe kayo. Matod pa niya. Pagkadag ko rin ako sa iyo. Yung paghampog pati katay. Nga ikaw akong tatay. Huwag ko makuha ngayon may pailas ako mga classmates nga ikaw akong tatay. Pamaligay og ice cream. Tungod ka ikaw akong idol. Pero maroon imong kibuhat. Diri pag yun sa tumbay. Oh my God. Mo na inaluwat ang taong po ni Inday Atina, bay? O ba ito to? Sa kong kabahin ba yung marakog na hilis nga nabinaw niya. Hangtod kami dagan kini. Ikaw sa bay. Naghilak. Wala na balik. Oo niya si Chuna. Chuna, gibalik kas kong mayo. Hangtod kami prangkag siya na ako nga ilan akong layasan. Sura ni Kemtang ni mo. Katuog ito silang kasaka. Uy, si Apple. Siya gibuhat ni Apple. Kakita kong Apple nga. Gusto mo pasabot si Apple pero hindi naman maminaw si Chuna niya. Gibugno. Kunwa makadagan. Yang matanin dugabon. Pero, siguro kang ikapakunot na siya mong lubot, be. Basta nakuha ni kamay. Siguro kang huwa ka makasa? Huwa lagi taon, gabihasan ni mo bay. Utro sa ka, mutuo ka. Siya taon may relasyon ng Apple, eh. Bay, si Apple, siya, mismo siya. Iba po siya nga, huwa may relasyon. Bay, si Apple lagi makatabangan eh. Makasulbanan eh. Upasabot siyang Chuna. Huwa ka makasa.
Nga problema, hindi man ako magkontak si Apple. Ako'y may kitang pagi. Oh, si Apple. Siya na ka na niabot. Ako nakita sa CCTV nga niabot na siya. Ah, dala ang intercom. Tawagan ako sa amay. Ikaw si Ma'am Apple? Yes? Nagitawagan ko ni Ma'am sa intercom. May pasugat ka? Kinsa, ma'am? Si Ma'am Joan nagot? Hinungdan nga gisugat ti ka din he? Mao ba? Salamat. Mauna mong office? Wow, bigat. May CCTV pa? Yes. Moto nga nakita na ko imong pag-abot. Ubay-ubay nga mga kamera ang iadinhi. Sa gate, sa luyo, sa palibot. Kanang may mga, kanang sa cottage o sa swimming pool. Na CCTV diha. Sana all. Og niyan lang imong remaining balance. Og salamat. Jonah, Oh, unsa man? naluoy mo kong alan? Hoy, ay pag tinunto diha, tingali ipatipi ti ka. Nabuang ka? Ano man, Ano ba hadlok ka? taon, ha? Nahadlok pa ka? Ano man dahil, Jonah, naunsam ka? Oh, lagi. Ayaw kit pag tinunto. Ayaw, tsukog binuangi, Paul. Hoy, Jonah. Darang balance, oh. Sige na, dawat na yan. Jonah, Dili ka? Hipusan to ni. kuan man good. Sus, kadaghan mo na magkuskus balungos, uy. Nana, dawata. Oo, dawata. Okay? Oh, kana pa. Og mahimo ba ayaw na padahaglangas pa diha, okay? Nanghupaw man ka, gigamian ka, punan ko na. Okay, Reni. Kuan lang, kining Unsa? nag-viral man good si Alan. Unsa? Unsa? Nakakita ko sa gipost ni Aquarius Feb. Sa may nakita nimo? Si Alan, murag, maghikog unta. Unsa? Sabak ka diha, Paul, uy. Tawa man ka. Ako biya serious ko, ha? Hindi ko yawan ko, uy. Ay, nga kuyawan man ang taon ka, uy, babae. Uy, nang, kisabing iba ko yawan nang. Simbakog, nadayon untaan to sa pag-ampas tayo-tayan, be. Unya, babatay. Unsaon naman lang. Pero di ko papawayan sa kutanlag. Oo. Di ba ginagkalimod nga? Wala man. Ako ang instrumento. Anong biya mo niya? Uy, Paghilom na lang diha, bi. Para malingawtan, no? Magduwa taron. sa duhaon? Mangutan na pa man ka. Atong naandan. Madjong. Pwede diri. Ay, nga no, dili man, uy. Ako'y tag-iya diri, bruha. Ngika ni mo sa. Saludo na gyud ko nimo. Oy, na kong musaludo nimo. Kay kung dili patungod nimo, di jud ko maingon ini. Ikaw mo ay taytayan nga naabot nako. Ang unsa may naabot ako karon. Nag-abot ning duha si Bong tungod nimo. Pasalamat kay ko nimo ana. Og dili ko ingrato no, nga dili ko mo ilag utang kapuputon. Jonah. Og tungod ana, dili mahimong dili ka mabahinan sa mga grasya nga ako natagamtaman. Sabot na gid karon. Ni ako karon diri. Ako mo oy na nag-iya ining maong resort. Og dali dayon. Dali, may pakita ko nimo. O, unsa man? Sunod na ako, dali. Tanawa. Wow! Brand new car. Of course. Imo? Yes, Apple. Oh, swerte mo naman, iha. Ganyan lang ang buhay, Paul. Basta may pagsisikap. Diskarte lang. O gana. Kung isgutan ang diskarte, ako na yan, di ba? Yes, Jonah. Anya, unsaon nimo aning kahimtanga? Imo ning palabyon. Di na nimo abot sa imong kinabuhi kung imong palabyon, di ba? Correct ka, Jonah. Kini lang daan ha, kini. Worth 50 million, more or less. Correct. Look, kinsay tag-iya. Si Jonah. Of course. Wow. Congrats, Jonah. Oh, si Chona. Hello, Chona. Hello, love. Ano ba nanawag ka man, Unsay problema? Ni adiri si Apple. Gusto siyang malingaw. Pwede magduwa may dirig madjong? Sure. Why not? Nay cottage diha na close. Intended rigid na sa Madjong. Mo ba? Nay seat sa Madjong diha. Automatic na. Si automatic, love. Dili ka na manual nga mag-file ka. Inigdaog, ihuwad ra na. Oh, nya mo file na nag-iya. Nya mo awas na. Naka-file na daan.
Really? Yes. Tawag ubang mga puntos, be. Paari adiri sa resort. Yes. Akong panaon diha ang mga puntos. Oh, thank you, love. Kumusta na si Apple? Same as usual. Ang imong anak, asa? Tuwa pa, love. Nilakaw pa. Muanhaw niya ko diha. Aron makita nako ang imong anak. Yes, Bong. Pero, uy, ang akong papailan ni mo, ha. Ako yung boss, ha. Akong amo. Okay. It's up to you, Chuna. Okay na, sir. Nakontak na ko mga punto sa Majong. Ngadto na sila. Good. Pag-order og pagkaon. Di sila magluto dito, sir. Ayaw nagpaluto Langa na. Pag-order. Pochero, crabs, inasal, para sa mga puntos. Okay. Okay, sir. Pagdali humba. Padadi sa bug mainom. Ito ang tingali dagang mga beer dito, sir. Doon na sa wine. Local to mga bino dito. Padadi ko imported wine. Okay, sir. Samtang wapang mga puntos, gusto kang maligo sa swimming pool? Nah, nindot unta, pero wala ko'y gamit. Ay, kabala ka, uy. Nakoy na kang magamit. Nakaya ka magamit niya. Bitaw, di lang ko. Pagtarong ba? Ma? Ay, Di na inyong gi-order na snacks? Di ay dragon fruit juice, good. Ay, wa ka nilaing order, ma? Magpaabot ka, Kwen. Unsi akong isugo ni mo. Yes, ma. Sige na, biyae sa mi. Yes, ma. Iba ka na talaga, no? Talagang iba na si Chona, dear. Di yung kontak si Apple ay. Sa ikaw baton, bay. Bay, sa pagkakaroon, labay lang sa taas panahon na. Hindi madalig sulbad o itungod kay wa na ang mga taong involved sa problema. Chuna, bay. Paliw, bay. Paliw ko kontang niya. Basi mutubag siya nimo. Si Chuna? May nanawag ni mo. Si Butong. Si Butong. Shh, tubagon sa nako. Hello, Butong. Chuna, may ganito bag ka. Ano bang nanawag man ka? Chuna, saan na ito buka? Nausap mo sa bayalan. Butong. Chuna, istorya ko ito niya. Nga, naman taon mo eh. Hibaw ka, Butong. Ni Ana, naghigot na kong pisi sa akong liog. Higot ko taong pisi sa maliog. Tapuson ko na akong kinabuhi. Chuna! Sulti, mong amigo nga si Alan. Panagkuta na lang niya siya kandila sa akong lubong. Ingna siya, anak, Butong. Chuna! Adjus! Chuna! Ay, binuang niya, ha? Chuna! Ay, magsulti ko na tao eh. Gisakitan ko pag-ayo sa gibuhat ni Alan. Di rin ako, Butong. Gisakitan Hindi ko. may ala na ako taon o ang kisa. Wala sila yung relasyon ng kapon. Ha? Wala relasyon? Usaw na ko pagtuo, anak. Dito silang duha sa abong lawak. Naabta na mo ni Nay Asina. Sila ran duha. Ang sabi lagi buhatin to. Nagrosaryon sila. Oo, siya. Nagpalayo mi ni Asina. Kaya di ko makaako sa pagtanaw niya. Di ko kapugong sa kong kaugalingon. Patong tingali mapatay na ko siya. Oo, Chuna. Adjus, Butong. Kalayo lagi, may dahil pagpakamatay. Saan naman lang si Tina, be? Saan naman si Tina taon? Ang relasyon ni Tina, saan naman lang? Si Alan mo ay basulot initanan, Butong. Siya, kay animal siya, traitor siya, maluibon siya. Wataon ko magluib ni mo, Langga. Alan? Wataon ko magkasa-honest pa. Hilom! Paminawa taon ko, maluoy ka, Chuna. Langga, hello. Naman siya, bay. Bayalan. Hindi siya maminaw na ako, taon. Saan naman ani ba? Ay, karoon pa na ho, nag-alintabo ang kasuko ni Chuna. Diyan ni mo. Bay, Butong baliw. Gi-open ni Chuna ang cellphone niya. Baliw ko, baby. Si Inday at Tina in town, baliw ko. Oo, sige. Parin kabutan ako. Tawagan ko si Tina. Ang ni Butong. Mo'y nanawag. Unya kuyog di silang Alan. Unsa may pong ni Alan?
Ay sige, pasabot. Kawa ko nun siya makasa. Chona, O, ano? uwa ba? Uwa ra ha? Ano? Apol na nagsulti, be. Hilom na lang. Ikaw pa. Harbat kay kang dako. Da, ayaw sa dana, Chona, uy. Hibaw ko. May pagtanaw sa kang alan, oy. O tinuod man sa da. Anya, patuhuon ko nimo. Mawalang nangyari. Huy, Chon. Kaila kay ko nimo, Jay. Huh. Kusog kay kamuhabhab og budbud. Saba na, Chona, uy. Yan ang atong mga kaubang puntos, Madyong. Ay, dali na. Ma? Tuwan na? Okay ang aircon dito sa cottage. Nga inyong duwaan og Madyong. Very good, Amay. Salamat. Ug nasa gi-delivery na pagkaon, ma? Ha? Pagkaoy? Ay, oh, God. Nitawag man sa Sir Bong. Nag-order siya og pagkaon para ninyong magduwa. Oh, thank you. Sige, ma'am. Aris ako. Sige. Paul, nakadungog ka? Unsa ko ka pinangga ni Bong? Grabe, no? Yes. Unya, palabyon ko ni. O karon, Apple, sama na ko. Sa usa karay na nga mo na gisilbihan. Diba? Say na ako ni Wada. Dapat ya, oy, ikabala ka, oy, piksanti ka, day. Thank you. Tara, magduwa na, dali na. Pagkano ko sa akong pagtawad o pag-ilan ni Matay. Hapit na hinuon ang adlaw sa akong graduation. Nagbinuang sila inuon ka. Inay mang hambog ko nga tungod ni mo. Nagbalampuson ko sa akong pag-eskwela. Pero karon, dili na tayo. Gikauauti ka. Bisan sakit. Ano din ako gusto nga makakita pa ni mo, tay. Dili na, tay. Naglagot ko ni mo, tay. Naglagot ko ni mo. Sino'y butong? Hello, Nay Butong. Day, salamat taon ito pagre. Asa ka karon? Bisag asa na lang, Nay Butong. Day, ulit taon, day, protehin lang ka ni tatay taon ni mo. Ayaw tayo biyais tatay ala ni mo, day. Dili na ko niya, Nay Butong. Day. Bati siya, Nay Butong. Bati siya. Day, huwag isa sa tatay ni mo, buusan sa tatay ni mo. Buutan? Pero siya gibuhat. Day, abin ni mo no, gilag sa tatay taon ni mo ni sulti siya na ko, kawag yun siya makasahat sa imong nanay. Baka kon ko niya. Bisag kaming gas nanay may nakakita niya, buti na gihapon siya. May butong nag-uban sila ng apple sa kwarto nilang nanay, unya mulimod siya. Day. Bati kay tatay no butong. Bati jud kay siya. Nagtuo kong buutan pero sungayan di ay. Nak, utaw ni tatay ni mo. Ikaw din eh. Hangyaw ko day, ulit taon. Di ko niyo biyai. Huwag magyod ko makasataw. Horay ka mawang resulti na ko anak tayo no. Nga ako mismo may nakakita ninyo. Saan itong mas pagpasabot? Tawa ko makasa. Wala kaya ang ipasabot patay. Anak, hapit ng imong graduation. Saan di ako nimo palit di ako ginasal para sa imong graduation? Nagkaon ng imong inasaltay. Anak. Nag-viral pa ka? Action pa kag-ambak sa tayan? Sikat kay ka? Hindi. Gisadyaan na lang ko sa akong mga classmates. Kaya nakakita sa video. Nakaila sila nimo. Alam ko na eh. Pero nagkaroon na ako sa pagtapos sa kong ginabuhi tungkol kay ano mo. Inyo naman kong ibiyan. Kung gusto nimo. Magpabilin ming nanay, bisag nasakpan ka na mo.
Anak, wala gitaon. Kapoy ni mo tayo, oy. Hapit na taon imong graduation ni Tay. Hapit na bitaw. Ayaw kayo pakita sa graduation, ha? Unsa to day? Saan lang sa graduation, ayaw gipakita. Dili day ko nimo patambungon. Ayaw gipakita. Kaya kung mapakita ka, dili man ko mapaso. Mao ba? Bye. Hello? Hello? Inday? Inday, Atina? O, naman. Kailan? Oh. Inana sinilin ko. Uy, ang buhok. Oh, niloong siyang hilak. Bay? Ay, butong. Bay? Anong ka? Ha? Ay, pagutong, bay. Ay, pagutong. Maayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Bahala ka, tay. Basta kay dili ko gusto nga magpakita ka na ko. Dili og di gyud ko mapaso basta moadto ka. Dili gyud. Oh, tubig ko. Inom. Sige na, inom na. Inom kayo para mawa ng kauot si Madugat. Ano mo ka? Salamat ba eh. Ngiyotong ko ka, ha? Sige, sulti si mong anak. Kuhan. Dili ko niya. Siya di ko niya. Titiwas siya. Dili ko niya patambungon sa iyang graduation ba? Oh, bay, ala. Dili ko makakuyo sa iyang pagpaso. Dili ko pa-picture sa graduation sa akong anak. Oh, bay, ala. So listeners, mga ka-followers, sunda ang lain kang sumpay ning sugilanon. Idol ko si Tatay na sinuwag ni Francis Iliagais Paris. Papalihog din ko no og subscribe sa aking YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.